Mga higalagigsuon mo disog kita sa unahan o pamatian na usab nato ang tima nga atong padayon nga gisgutan mahitungod niining mga linilok o kinulit nga mga larawan kung kini angay ba natong yukbuan, simbahon, alagaran o baka kini angay natong biyaan o isalikway. Igsoon gani. Salamat Elder Jerwin sa nilabay nato nga pagtuki igaligsoon ato tong gisgutan ang gitubag nato ang pangutana no kung unsay mawagtan sa tao sa pagsimba niya niini. Karon higaligsoon mao kini pangutana. Unsa ang silot sa makagagahom tungod sa iyang kapungot sa pagsimba sa tao sa kinulit. Timan gihagit nato sa pagkasuko ang makagagahom sa atong pagsimba niini. Elder Jerwin. Okay, ato makita mga higalagigsuon sa Jeremias 7 versikulo 20 atong basahon. Busa mao kini ang giingon ni Yahweh nga Elohim. Ani akaron ang akong kasuko ug ang akong kaligutgot. Ibubo ni ining dapita, ibabaw sa tao ug ibabaw sa mga mananap ug ibabaw sa mga kahayupan sa uma ug ibabaw sa mga bunga sa yuta ug kini mga sunog ug dili mapalong. Now, atong nadunggan mga higalagigsuon nga ang kapungot di ay sa atong Elohim ngadto ni adtong mga katawhan nga nagasimba sa kinulit iya gayong ibukbuk sa walay ko kaluoy mga higalagigsuon ngadto sa tao, ngadto sa mananap, ngadto sa bisan pa sa tanan nga pangabuhian. So naagyoy tunglo nga moabot mga higalagigsuon kung ikaw mo padayon sa pag-alagad ni ining linilok nga mga larawan. Ato makita sa Jeremias 11 versikulo 11, busa mao kini ang giingon ni Yahweh ani akaron ako magapadala og kadautan sa ibabaw nila nga dili arang nila malikayan. Unsa mga higalagigsuon kadautan di ay di malas ora tunglo ang mahiaguman ni adtong mga katawhan nga mag-aalagad ni ining kinulit nga larawan. Salamat Elder Jerwin. Ang sunod nga pangutana, unsa ang silot sa Elohim tungod sa iyang kapungot sa pagsimba sa tao sa kinulit. So unsa na pud ang lain nga silot Elder Jerwin sa dihang ato yung supakon ang balawod sa tulangit nga man nga di gyud ta mosimba ni kinulit nga larawan. Lain pagayod mga higalagigsuon nga gisulti sa kasulatan nga buhaton ni Amahang Yahweh ni aning mga katawhan nga masinupakon, masinupilon. Jeremias 13 versikulo 14. O ipusda ko ang usa batok sa usa kanila. Bisan ang mga amahan o mga anak, nag-ingon si Yahweh, ako dili maluoy kanila, ni mo pagawas kanila, ni magbaton o kahinuklog kanila sa pagkaagi nga dili ko laglagon sila. So kalaglagan gayud mga higalagigsuon ang dangatan niya ng mga katawhan nga mupadayon og simba na anang mga kinulit nga larawan mga higalagigsuon. No, ayaw ninyo kasuko ang among pamahayag dinhi kay nagasulti lang kami sa kamatuoran. Ang atong nasod ang ilabi na atong probinsya sa Cebu, ilabihan gay kadibuto aning mga kinulit. Apan walay igong pagsusi nga kini di ay gikaligut-gutan ni Abayawe nganuman kini nga mga paagis pagsimba gikan kini sa pagano. Pagano kini dili kini gikan sa Israel, dili kini tradisyon nga gihatag ni Abayawe ngadto sa iyang chosen people, iyang piniling katawhan. Wala kini isugo sa balang kasulatan nga mosimba ka ning makinulit nga larawan mga higalagigsuon. Ang uban mga tarungan pa. Pero dili na ngay pangatarungan na nato ang kasulatan. Tungod kay mao kini ang kamatuoran. Ang atong katungod ang pagsunod. Ang pagsunod ug sa sugo mga higalagigsuon. Aron dili malikayan nato ang tunglo, malikayan nato ang mga hampak, ang mga kadautan nga hatag ni Abayawe ni adtong mga masupilon na sinupakon
nan biyaan nato ang pagsimba ni ini nagkalain-lain mga larawan nga nikatag dinhi sa atong nasod tungod kay gitudluan ta sa mga katsila sa pagsimba ni ini. So dani Salamat, Elder Jerwin. So, dili gyud maayo ang gihatag nga pahimangno sa atong langing tumaman nga niadtong mga katawhan nga mosimba ni mga kinulit nga larawan. Tiaw mo na, ipusdak ko ang usa batok sa usa kanila. Ipang-pusdak ta higala igsoon, di gyud dali mga to ang bation no. Grabe ni siya nga pagpakita no sa kakumot no, sa kasuko no. So ang Elohim ang makadagano may nisulti niya na higala igsoon. Matupig gyud diri sa Jeremias 3:14, ako dili maluoy kanila higala igsoon. Wa tay laing tunong sa atong kinabuhi kung dili doon tay maayo nga mga kaugmaon sa atong mga anak no, ngadto sa atong tibok nga pamilya. Pero higala igsoon tinaw kayo din no, wala gyud tay makuha nga kaluoy. Muna higala igsoon hinuklugan ta ni kay kini mga butanga dako kaayo nga hagit ngadto sa atong langit nga Ama. Tinaw kay ang sugo, dili ka magbaton ug lain nga pagdahom gawas ka nako. Dili ka magbuhat og kinulit nga larawan sama sa mga butang tuwa sa langit, naa sa yuta o naa sa ilaw sa katubigan. Tinaw kay na higala igsoon no. So kung gusto ta nga ang Amahan himot nato atong tunganon ang iyahan